Okay, may hapon makatulong ni ata karon dinhi sa Poblacion 2, Oroqueta City, Misamis Occidental. So ni ata karon dinhi sa may gitawag tang hanging bridge, no? Poste sa may hanging bridge kaniadto kini mao ni siya, no? Dinhi sa Poblacion 2 mao ni diri ang pundasyon sa maong haligi, no? Mao nay hagdan diha nga dapit may hagdan. So kini nga poste mo ni connect, no, para hanging bridge didto padulong sa sa Tabok Norte, no. So diha, so mao ni siya ang ato nga dagat dinhi sa Oroqueta City. So gikan diha mao na siya gikunikan sa mao nga tulay sa mong hanging bridge padulong didto sa Tabok. So tungod kay naigo na sa dako nga baha kaniadto since 2022 December, mo na dako nga kaguba sa maong hanging bridge, no. Nakankan ang mao nga poste didto sa Tabok, no, diha nga side mayong pagka bungkag. So sa pagkakaron mao ni ang update sa ato nga tulay karon. So wala pa gyud, no, wala pa gyud tulay kining Tabok Norte padulong dinhi sa Poblacion 2. So mao man gini ang shortcut, no, sa mga tao nga gikan sa Tabok Norte, kumuani sila dinhi sa merkado o diri nga syudad, direct na sila diri, no. So subok kayo nga diin ang katawhan tuyok na gid sila dito. Kung mangagi sila dito nag sila moagi sa Kalik, okay, patuyok dito sa syudad. Okay, so mao ni ang update sa ato nga tulay karon, no. So wala pa gyud tulay, wa na gyud tulay ang Tabok Norte. So sa tanan nga mga viewers nga taga Oroqueta City nga naa sa kanalain nga mga nasod, so mao gyud ni ang kahimtang sa pagkaron, no. Wala pa gyud tulay ang ato nga Tabok Norte. Okay, so thank you and God bless us all.